Kabantay mo, naminga mang flood control. Pagpuli mahigalang lakson atong Blue Ribbon Committee gisugda ni Senator Rodante Marcolita, wa na, nag-anaman naman nagkahinay ang flood control scandal investigation. Mao ni ang kuyaw karon mahigala, nainomdom na hinuon ko sa kung kiranti mo hinuon ning truck nga nako ano, mo na hinuon ito ni hamduman ning atong issue. Kini mo gud mga kaigsunan, daghang mga butang mga dagkong butang ano nga crucial kayo ang change of leadership diha mga higala sa Senado. Kay kadaan no, si Lacson may gala gipulihan na isip pro tempore leader. So si Tito Soto gipulihan pagka sa isip Senate President, si Cayetano na mo yung Senate President. Ang pro tempore leader mahigala nga si Lacson, gipulihan pod mahigalang Loren Legarda. Karon, ang kanang committee mahigala sa Senate Blue Ribbon ug ibalik na mahigalang Marcolita or kinsay panadon na nga doon na giprinsipyo. Kay kini man gud mahigalang Senate Blue Ribbon Committee mo ni mag-imbestigar sa mga anomalya. Kung mag-imbestigar kag mga anomalya, gihanalan nga isog-isog sa gikan dinha unya prinsipyado po ka. Kay lisod man kay mahigalang mag-imbestigar niya nalikoy ang imong prinsipyo, lisod na sana. Straight to the point. So actually katong kang Rodante Marcolita nga pagda sa Senate Blue Ribbon Committee, okay kay itong pagkadalaha. Pero nag-change of leadership man mga higala naging Senado, so napulihan siya isip chairman sa Senate Blue Ribbon Committee. Si Lacson may nipuli. Actually, pag sugod mahigala, okay naman putos Lacson. In fact, siya magani mo yung nag-expose sa today nga kinasas Bersamin, Amina Pangandaman, siya may nag-expose na katong mga kwan. Nga naa mahigala within Malacanang, wa lang kuno'y labot ang presidente, but gilibutan na diha og mga buaya nang naa. Ha? Straight to the point. Wala man akong giingon, og ayaw laglabutan ang presidente, kaya wa makailabot, pero kung di man ipatawag, sila si Pangandaman, sila si Bersamin, sila si Jojo Cadiz, kano man mapatawag. Ha? Na sa doorstep sa Malacanang ang corruption. Wa na oy. Nagpalayo mahigala ni Likoy ang investigation mahigalang Ping Lacson. Straight to the point. Labi na pagawas mahigala adtong Sergeant Gutisa. Unya ang gawas ni 18 ka Marines. Awa na oy. Tiya mo na, kanang 18 Marines, sa ilang pag-ingon na deliver may kwarta, consistent na sa kang kuana, sa kang saldi ko. Consistent. Nga muna yung nahitabo. Na-deliver kwarta. Unya, sa ilang pag-deliver o kwarta, naamang higalay mga pictures. Mao na importante, hasta ganitong sa helicopter day, hasta ganitong sa sakyanan, hasta mga higala tong kang Kimbo nga balay. So, sa ito ba sa imong pagsulti nga na-deliver ko kwarta riha, back up with evidence, substantiated with pictures, nga naagyo nag-deliver mahigala, mali-malitang kwarta. Pero sa may natabo, wa gyud ipatawag ni Lacson. Straight to the point. Mo na diha ka nakaingon, mura mang niliko is Lacson sa iyang pagkasinit. Blue Ribbon Committee Chairman, maay pamantan pagsugod. Actually, okay naman ang Lacson pagsugod. Karon nga, administrasyon day, no? Karon pa rin si Lacson nga, murag na, unsa gyud siya. Kaya sa una, at least ba, ang iyang prinsipyo ba? Magkalahi lagi usahay og opinion, pero kay bauta nga, at least based on principles. Pero karon makatingala kayo, kwarta, gipicturan ang kwarta, pwede naghana. Naman NBI, maka-check man sila. Og EI ba na o di ba? Fabricated ba naman pictures o di ba? Magamit man ang resources sa gobyerno, kana mga pictures sa 18 Marines, i-check daw, basig himo lang nila. Daghang kay malita. I-check ninyo ang CCTV sa mga hotels, dito na nila gidala. Ma-counter-check man na. Pero wa gid buhatang Lacson. Pero sa Madriaga day, wa gid picture. Pag yung Madriaga, naghatod ko kwarta mo ni mo na, wa picture. Pero maoy gid pagkadako nila. Mana makaingon ka ba, Porbida, no? Naunsa man yung kalakihain taon. Na karon kay si Lacson mga higala
na may change of leadership dito sa Senate o sa may mahitabo ani. Malagmit mga kagalaan mabalik ni Marcolita ng Senate Blue Ribbon Committee bida. Diha ng laay ron. Mao gini ilang proteksyonan nga kinahanglan di makuha ang leadership sa Senate. Naabong mga higala ni Senador Bato de la Rosa. Una kanas Bato mga kagalaan og kadtong di gusto nga maimbestigar ng flood control. Ha? Labi na katong na-involve sa flood control, suko ka ng Bato ron. Kay kining kang Bato mahigala nga gihimo nga doon na change of leadership diha mahigala sa Senate. Pagsugod na ng Senate Blue Ribbon Committee, bisa pag moingon nga sige mag-impeachment ta. Ilatang-latang talang impeachment para atong bahin-bahin ang oras. O karong adlaw impeachment, ugma po Blue Ribbon. Mo na hindi kahadlukan mahigala. Para ka na mga congressmen, kasi may nagsulti, si Tubi Tiangco, may nagsulti, dili nagikan ako ha. Si Tubi Tiangco, ay aron niya, klaro-klaro ba, suko muna ako, nga, kinilabang flood control mahigala, daghay mga suko ha. Kisa man naging Tubi Tiangco nga, kini mga congressmen, maningkamot ning uban og, ilaging ipindown Sara para malingaw mga tao ba nga si Sara lagi tutukan, dili na malimta ng ilang flood control. Kasi pagkakaroon man lang kung mahigala, kabantay ka, pabor-pabor man lang ni. Bisan pag naka-anomalya, basta di lang ikaw mo imbestigaron, okay ra. Ay, kinsa may ilang giakusan. Akusal silang Sara Duterte, kinsa man ng mga nangakusar. Kini mga congressmen, mga higala. Nga na-involve mga kagalaan sa flood control projects. Nga nung nahilo man ang flood control project ron. Ha? Nagmabalik si Marcolita diha. Og moingon si Marcolita, okay, katong 18 malin si patawag to balik. Muna mga kagalaan nga, katong na-involve sa flood control project, suko ko itong Bato. Ha? Katong mga DDS, da malipay itong Bato. Nahimo mga heroes Bato anang kalakiha. Pero katong mga higalang mga kontras mga Duterte, labi na kato na involved atong mga flood control project, kay mo tingkay naman nagbalik ron. O gibalik na Marcolita, mahigala, delikado mo tingkay nagbalik. Kaya nahilom naman, wala naman si Lacson, di naman tiwason. Lacson, in fact, partial report naman iya, day. Yan ang mapapirmahon ng mga senators pirma na mo. Ingon senator, di man pirma, partial pa man na, o man tiwasa. Di naman matiwas si Lacson, kaya di naman niya ipatawag ang uban. Nang karon, o si Marcolita may mudaan na, niya mo yung si Marcolita, okay. Atong ipatawag tong 18 Marines. Unya kato saldi ko, okay na ta. I-zoom lang. Okay na ta nga kanang ipatistify yung saldi ko nga zoom. Dakong problema yun mga kagalaan. Muna, kini karon dinuoray lang, tensyonado pa kay ang Senate ha. Di pa ni kwan. Tensyonado pa ni, mangita pa sa pamaagi, unsaon nila na nga makuha nagbalik ang leadership. Kana sa Bato ilagi ng kwan, nas Bato ron sa Senate under protective custody, pero kabantay mo, daghan kay mga pulis, daghan kay mga nag-atang sa gawas. Kay once mga higala nga ilan ning makuha sa Bato, lusubo na diha, ibutan talang mga sukitig paminaw, call it bastos. Kaya bastos kayo. Wa na sa balaod, wa na bitaw. Katulad ng gihimo na ikang Duterte. Naba dito sa balaod. Under Constitution may gala kanang warrant of arrest gikan sa ICC, automatic din ang ma-implement sa atong jurisdiction. Pero ilang gibuhat. So kining kang Bato, pwede man lang buhaton ni mo ni kuyaw. Kay once mahigala ilan ang mabuhat ni Bato, hadlok na ba mga senador? Delikado na mo kurog ng ubanday. Kuyaw gid ay. Di kita mo supak-supak kay to na. Ha? Karon mahigala tensyonado pa ang Senado ron. Maningkamot, mangita gina pamaagi. Kadto mga na-involve sa flood control, mangita gina pamaagi, may galong saon tama na. Nga mailog na balik ang leadership. Ibutang tagwa as Bato diha mga kagalan. Ilan ning masignit si Bato. Nya ilaging ipada sa dahig. So 12 na lang ka mga senador ang nahabilin. Mubila lang na sila usa mga kagalaan, kaya di man po pwede lagig. Ang leadership, kinalang kag 13 yun. Ang pikas, makabila lag laing senador.
Fit-on ba kanila ng mga Villas, may gala ka ng mga negosyo sa mga Villas? Ha? So, delikado pa kayo ng kahimtanga di actually. Delikado pa na. Muna, ang katawhang Pilipinon, tutok yun. Tutok ang mga tao. Ang nakabintaha ron, kay nana mga social media, makareact na ang mga tao, mga kagalaan. Straight to the point. Makahatag na sila reaction dayon, unsa na yung mga hitabua, mga sukit ng paminaw. Muna, kanas ba to? Naghimo na mahigalang, nahimo ng instrumento na unya. O babalik na Marcolita niya, balik ng investigation sa flood control. Si Bato may nakaamong anang tananday. Ha? Ato kung analisaron, pag maayo may gala, tanawa. Sus, gigukod yun lang maayo eh. Dili man tamo kan, di tamo ingon anak nga, nabulaga, wa makabantay sila. Pwede nga, wa kabantay mga kagalaan. Nabulaga sila nga nung nakasod yun si Bato sa session hall. Pero ingon ta nga, na ay warrant, mabitagi yun ni Soto na, nga naman ko na nagka-coordinate pa nga na ay warrant. Na ang taga-NBI, atangan gito. Ang importante ito, dili yung mag-abot session hall. Kaya kanto, pag-abot niya sa session hall, mao naman tayo pag-manifest ni Peter, abot si Bato, manifest may nga na aming number, 13 na mo number. So, change na ang leadership diha sa Senado. Kaya ni Musyo naman dayon si Joel Villanueva mahigala nga ibakit. Ibakit ang tanang positions diha makigalaan sa Senate. Straight to the point. Pero grabe naagian Bato mga kaigalaan. Nganong pertiman dagan ni Bato aron makaabot sa dito murabag maningkamot bigay mo abot lang ka dito sa session hall aron nga makakuha og number ang mga senador ma-change ang leadership sa Senado. O ma-change ang leadership, dako nag-effect. Ngadto sa impeachment o nga rin mga kigalaan sa investigation sa Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Pero natuo ta mga kigalaan, kuhan na ng taga-pikas ng kampo, di na basta-basta, oy. Nag-umido sana sila karon, ha? Saon ta man ng kalakiha ron. Isig planuhay, yun na. So, mo na mahigala mga sitwasyon na atong ipadayon paghisgot ro nga atong taod mga kigalaan. Ay, gahapon gani, nagka-enkwentro si Pangilinan o si Ruben Padilla. Daghan kay mga panghitabo na unsa naman taon ning kalakiha. Murag yun taon og magtan-aw nga to mga fellow Filipinos nga to sa gawas sa nasod o kato mga tagagawas tan-aw na unsa ng Philippine Senate. Na unsa naman ning Pilipinas. Ngano ba nang kagubuta ba in taon? Grabihan na lang yun. Murag wa ta kapahuay magila kada tuig dunay problema. Unya ang problema kada bang nag-ilog bitaw sa gahom day. Wa ba nya nga natay problema atong atubangon sa ning problema sa Pilipinas. Kanang wa ba tay away usa nila ba? Pero karon grabiha eh. So kining kang Senator Bato de la Rosa nga siya mga higala mo nakatrigger aning tanan nga dunay change of leadership mga higala diha sa Senate. Napulihan gyud may galas Tito Soto ni Alan Peter Cayetano. Medyo dako ni mahigala nga murag na isahan ang pikas kampo ani. Ang delikado ni mangita ni pamagi makabawas day. Unya ang pagbawas ini mahigala tan-awon to og unsa ilang kalaki mga kaigalan kay may kag binastusay. Kana landaan pag-implement nimo og warrant mahigala gikan sa gawa sa nasod. Gikan sa ICC implement nimo wa gani mo agi sa atong korte. Klaro anang binastos. Straight to the point. Mismo gani mga higalag, kaso gani, bisag gani mga higalag, divorce nga tua sa laing nasod. Nakakuha kag divorce decree ha? Tua sa gawas nasod, divorce ka sa imong partner dito. Pag-abot sa Pilipinas, dili pagka-consider nga, di ka basta-basta makaminyo sa uglain. Kay kinahanglan nga kana nga decision, imo nang iadto sa korte, kay imo nang iparecognize sa korte. Doon ay gitawag og recognition of foreign judgment. Dili na basta-basta uy nga gikan dito sa gawas nasod pag-abot dili implement. Pastilan, no? So muna nga doon ay warrant of arrest. Nag-issue mga higala dito sa ICC dili na automatic nga ma-implement dili mga kaigalaan sa Pilipinas. Straight to the point. Kay doon ay klarong requisites ana under Article 3 Section 2 sa atong 1987 Constitution. Muna nga
Nya nagdapag is warrant may galas trillianis god. Ato lang agi katawa mga kaigalaan ha. So kung tanawon nimo mga sukit dig paminaw, kini ba punto por punto ba lang base mga kaigalaan sa balaod man iyang gi pakita. Nya i-confirm sa ni mahigala sa ICC nga dunay gi warrant. So katong kang bato mga kaigalaan nga wa mo tunga siya. Kay dunay warrant gikan sa ICC. O dakupon gyud sa mahigala ipadagi sa dito. Natoy basis. Pero ang DOJ, ang NBI ug uban pa mingon wala may warrant. So kadtong pagka Domingo mga kaigalaan, planado na to dili to ingon nga kuno Domingo di ba kabantay kanay Domingo igawas ang balita nga isubpina si Bato mga kaigalaan sa CIDG. Straight to the point. So kung isubpina mga higala sa CIDG, mahalugwa ka og ahat. Otherwise pangitaon ka. Iniglugwa ni Bato, ni ato sa CIDG dakop na, wala di aman kay waran sa ICC, ha? Lupad na dayon. So ang ilang teknik ato nga mo lugwa sa Bato, si Bato sad mga higala ni lugwa dito sinip. Oh. Kato mga kahigalan di lang gawas anang ICC warrant nga mapadaan las Bato dito. Paghatag sa strong signal nila nga ay gamog supak-supak sa administrasyon. Kay kaya na lang himuon ang ilang gustong himuon. Straight to the point. Kato ding uban may mga gawas na diya Bato. Ari diri sa Senado, senador go ka. Ha? Tunga diri sa Senado, trabaho na, wa man kamo trabaho sa mong trabaho. O, ang tuyo ato mahigala mo gawas Bato para dakop. Kay kini gon maong warrant makigalan, nagtupag kong last year na day, ang warrant day. Kabantay ka day ken. Asa man tong pag-confirm sa ICC kasamang names. Naman to no, may confirm ang ICC ani. Kanus ama na, last year pa. November pa. So gitago-tago lang na. Nya gina na gawas Bato, gawas niya kay aron mo trabaho na ka. Mabitay ng Bato bitaw. Ngano mangutana mo nga na ako sa Senate. Suwa ko diri magsige mo pangitag asa ko. Prontuyo adto mahigala nga patungahon sa pa dakop. Unsa may gibuhat ang si ADJ mahigala nga okay mag atong supinahan. Inigtunga ato supina pusas na ditso. Adto na mahigala sa kwan mo nang giun nga dakop sa dahig ka na magpaliwanag. Nay nakapindot ni Bato ana. Isip PNP chief mga kaigalaan doon na pag kay mga imo gunang under na mga pulis kan adto daday. So doon na pa na mga taos Bato sa diha. Dili mo underestimate ang intel. Ag inan sa naay warrant. Pero bisa pag naay warrant si Bato, kadto mahigala wala may warrant sige pamakak way warrant. Isubpina sa CIDG. Di ba kanung dumawa pa ganis Bato? Iyon 10,000 pulis giandam na. Giandam na. Pero pag yun nabay warrant, mingon si kuan wala may warrant. So kadto, kuan gito, mura ba to kanang para pa i-downplay ba mahigala nga okay ra gawas na Bato, wala ra lagi warrant. Pero ready na ang pagdakop mo dito sa kinini ang Senate. Ready na mga taga-NBI, mga kaigalaan, kining taga-NBI nga nasuguan rasan sila. So in civilian clothes mga kaigalaan, nga dito sa Senado, ang tuyo mahigalan dakpon si Bato. Di gito pasudlon dito sa session hall. Kay wato kasuod sa session hall, why change of leadership? Labig na dakpan to sa ubos day. Awa na, ang minghoy pod sila ni Alan Peter Cayetano adto. Di ta kaabot to 13, dili sa ka-manifest nga kini ni ang naanami number. O kadto ready to sila. So kadto sila si Alan Peter Cayetano nga nakahibaw nga mutungas Bato. Siyempre di man na mahimo day og di ka mo coordinate sa mga kauban mutunga ko karon taon mo appeal ko sa kwan. Gahinam-hinam ang dughan na to nga makaabot sa Senate Session Hall. Kadto pod mahigala sa si Tito Soto. Wa na. Gahinam-hinam po to mahigala dakpan ron. Igabot to sa uso dakpan ron. Tapos dili man agi may galas fight exit, dinaganay mga sukit di paminaw tama sa ginawa. Ha? O nakaabot yun session hall. Pero confirm ha, nga doon na gini warrant mga kaigalaan ang ICC nga gi-issue. Ato paminaw ng taga, unsa man kay mag-commercial sa tadi sa
Ato paminaw ning taga ICC unsay gisulti mahigala kani. Nay audio ni dong. Sige. Chamber 1 of the International Criminal Court and sealed an arrest warrant for Ronald Marapon de la Rosa. The arrest warrant was originally issued as secret on the 6th of November 2025. Mr. de la Rosa is alleged to have committed the crime against humanity of murder at least between the 3rd of July 2016 and the end of April 2018, during which no less than 32 persons were killed in the Republic of the Philippines. The judges assessed the material submitted by the prosecution and found reasonable grounds to believe that Mr. de la Rosa is allegedly criminally responsible as an indirect co-perpetrator for the crime against humanity of murder. Mr. de la Rosa is alleged to have been involved in a common plan that lasted from approximately the 1st of November 2011 until the 16th of March 2019 to kill alleged criminals in the Philippines, including those perceived or alleged to be associated with drug use, sale, or production. During that period, Mr. de la Rosa was a police officer and he held various positions in the Philippine National Police, in the Davao region, and in the PNP Intelligence Group and Directorate for Human Resource and Doctrine Development, the position of Chief of the Philippine National Police, and the position of Director General of the Bureau of Corrections. It is now for the national authorities to arrest and surrender the suspect to the ICC. The judges... Okay. Sige, mo na sa post dong. So mo ni ang basis nila. Na, confirm. So sige ingon mahigala nga why warrant. Para lang to mga kaigalang tungas ba to day? Okay ra tunga lang wala lagi warrant. Pero why warrant giandam ng 10,000 kuno ka mga pulis. Dili mo gawa si bato anak mga higala. Misubpina na ang CIDJ ang ilang pagsupina kanang Domingo. Ha? Supina mga sukitig paminaw. Unahon ang bato mahigalag. Kaya ang gobyerno may mangita mga kagalaan. Tinudon yung kay pangita with the intelligence fund sa gobyerno mga higalam. Bisag asa ka musuksok mga sukitig paminaw. Mahimo ka magkatago. Pero kadugayan na indaykin naagi magkatugan anak kadugayan. Labi nag-mo-offer na mahigalag mao ni millions i-offer aron niya kasi magkatudlo asas bato. So muna mga higala nga kuan jud kinini ang ila jud mga higala nga patungahon o madakpan. So pagtunga mahigala ipada dito kuan ba kanang og moingon ka mahigala ko no tungap dakpon ipadas dahig. Ini padas dahig maghatag ni og kuyaw ngadto sa mga senador. Unya matod pang Trillanes mahigala na asay info sad nga si Senator Bungo mo ay sunod pod nga lutsan og warrant of arrest gikan sa ICC. May pas Trillanes to kay suito kay tanan. So alang mahigala sa mga nasukon Duterte kay Trillanes simuan ninyong hero sad. Kadto mahigala mga pro Duterte hero nila sa bato atong panahon na. Pero sa kadto po nasukon Duterte si Trillanes mahimo pong mahero ta ninyo. Kay kategory niya mahigalang paningkamot gisad, Sa ganyan nagpakita anang warrant of arrest batok ni Bato de la Rosa. So confirm. Karon pa lang na-confirm nga nay warrant. Pero kini nga warrant wala ni mahigalang ma-recognize sa atong Philippine Court. O mo ni na hinungdan nga ilang dakupon sa bato. Niadto mahigalang milabay nga Lunes. Perting dagan mahigalan bato. Gukod mga kaigalang makaabot dito sa session hall. Kay dunay dako mga higalang katuyuan nga makaabot gyud siya dito sa session hall. Na mo na change of leadership. Kay wa pa makaabot sa bato mahigalan di naman tumingon nga ay sa kay mubutal sa ko dito. Pagtuas ako sa session hall wa na hindi ko man to dako patos gawas.
Wa na ditson to sa plano.